Hello mga ka-listeners. So diagi pong ko sa simbahan no. So mo na akong kanang kuan ron, kanang matawag og route no. Kada hapon ko ari kay para maka-vlog sigud diri bang hapsay ba no mga ka-listeners. So ari ko diri sa simbahan mag-vlog. Yan. Musimba ko una pod para makadawat tag blessing sa Ginoo ba no. Mo nagingon nga isagwa tay gipangayo or naa dapat may numdum ta kanunay sa Ginoo gid mga ka-listeners no. Musimba kita kay importante kani samtang buhi pala kita no. Muna kung ipahinumdum kanunay no, samtang buhi pa ta. Mudong kita sa balay sa Ginoo no, magampo ta no. Mo gina importante no, di lang kita maghukom maghukmanay sa usag-usa no. Kay ang kaluwasan gihatag man sa Ginoo para sa tanan no. Muna nga dili mayong nga maghukmanay ta isip mga Kristiyano no. Importante kay na sa to ang pagka-Kristohanon ang pagrespeto ay sa usag-usa no. Nya dili gid ta maghukmanay kay ang bugtong maghuhukom ang Ginoo ra man gid mga ka-listeners no. Muna nga di ta sa tawagan ni maglabayanay og lapok no sa atong mga isig katawo no. Magtinabangay hinon ta, magtambaganay kung unsay mga angay itambag no. Tugluan ang gustong makato no, nga na ba. Mo na inindot mga ka-listeners no, labi na kay bagong tuig ro no, dapat bag-o sad ang atong kinabuhi no. Pagkamatarong no. Kung unsay mga binuhatan sa niagi nga mga sayop, atong i-correct karon no, atong i-correct. Samtang buhi pala kita atong yung paningkamutan no, nga makorek ang atong mga kasaypanan no, kay ang mga mayong buhat dili na sayang atubangan sa Ginoo no, kay ini mga matay ta unya daghantag mayong buhat gantihan man ta sa Ginoo no. Nana sa pinadayag 22 bersikulo 12 no, nga sa adlaw sa paghukom no, naningbalik sa Ginoo magdala siya og ganti no. Ihatag sa tagsa katawo sumala sa iyang binuhatan no. So, sumala gid sa binuhatan sa tawo no, makadawat agante no. Mo na nga dili sayang kung nagbuhat ka karon og mga maayo ipadayon na no, kay dili na sayang mga ka-listeners no. Simingon ka nga kapoy naman tabang ni mga ano mangana ka ba kapoy man tani yan jaw mangipulos ni man dili na ano tanan ang tanan nimo maayong buhat nanay pulos na nanay reward sa Ginoo no. Muna nga padayon jud lahutay ba lahutay kay makadawat jud gante kung malahutay ta kay sama gud sa usa ka lumba no, na sa lumba sa dagan di man ka kadawat og gante kung di ka mudagan no. Manikamot jud ka magibisog ka nga mudaog ka sa lumba sa dagan no. Ug kung makadaog ka sa lumba sa dagan makadawat jud ka gante no. Mura ni lumba sa dagan itong kinabuhi mga ka-listeners no. Sama sa agiingon ni San Pablo ba no, wala akong mag-ingon nga na angkon o nahuktan ko na kini no, nang ano bang wala ingon nga nag-angkon siya nga naluwas na siya kung dili nagpadayon no, paingon sa dag-anan aron maangkon ang ganti nga maong purong-purong sa kinabuhi mga ka-listeners no. So mo nay kinaimportantehan nga ang paglahutay no, kay ug sa lumba sa dagan ang makalahutay mao tay makadawat og premyo no. Man nga na makalisunod ang kinabuhi des kalibutan murag lumba sa dagan no, nga kinahanglan tang mulahutay no aron makaabot sa finish line no. Bisan kung sa lumba pas dagan bisag dili ka kadaog basta niabot ka sa finish line no, na kay consolation no. Nya na labon ang Ginoo kung ang tawo mo hatag og ganti sa kanang mudaog samot ng Ginoo no, nga Ginoo na gina no, mohatag na sabi og gantihan jud ka kung mulahutay ka no sa pagtuman sa iyang sugo no. So mula kung pagpaambit niyo mga ka-listeners para naputay pagtulunan sa tong vlog no. Muna mga ka-listeners no, natay mga makatunan kay importante ka na sa tong kinabuhi gid no. Okay, thank you so much for watching og amping mo kanunay mga listeners, mga OFW sa tanan mga listeners no. Amping mo kanunay og Happy New Year ug ang Diyos
Manalangin kanatong tanan.